Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Trees also lower the air temperature and reduce the heat intensity of the greenhouse effect by maintaining low levels of carbon dioxide. Diha lang sa kuto. Ngano ka? Oh! Sheila! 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 Oh my God! Nakuyupan man siya! Sheila! Ay, salamat na uli, anak ka. Kuyawan ako ganina, oy. Naalaki ko sa ospital. Gidati ka, oy. Nakuyapan mo gid ka. Huwag mo kay kalibutan. May kanay na timing nga. Niya ka sa syudad. O, niyadto ko sa mga apartment. Dalit ikag dadin ni. Gipa-admit gid ko. Anemic mo ka? Ha? Huwag mo kay klarong pahuway. Mukaon akong daghang udlot sa dahon sa kamuti o paliya. Maulian ako, anak. Pahuway mong kinahanglan, oy. Ako na itong gi-inform si Carlo. Manawag doon niya. Ikaw may nihatag sa deposit? Tagay ko account number ni Mobi. Sandanti ka. Oh, ayaw na, oy. Wara ni sa mong gasto ni Karen. Wapali ba kay? Gawas mo na dito. Tubagaw na. Asa maling tuhan lang, awang kin mo tupak. Hello? Dugay lagi ka ni tubag. Asa di ka? Naku sa ospital. Dara ko si Sheila. Onsa? Ano, nagkita di ay mo? Kamu na di ay? Nganong ikaw mo ginidani ha? Asa di si Carlo? Ikani mo sab ni Carlo? Saan mo na ba istorya ha, oy? O ngano lagi di ay? O sa may na pag-istorya ha? Ako gudi mo girlfriend pero naa ka sa girlfriend sa imong best friend. Murag ka mo may dunay relasyon. Ay, ngano? Imo kong patuhuon nga nagselos ka? Di ba natural lang kay boyfriend ti ka? Diyan ta maglalis. Ano sabay mo tuyo? Manawagon niya akong auntie. Gusto siya makigsulti ni mo. Aw, unya pa maka. Kung mo abot na diri si Ate Sedis, mulakaw na ko. Apura hatong tiguwanga. Ayaw pagdugay diha. Sige, bye na. Sulka pa yan na eh. Tawagan ako sa Ate Sedis. Doon ako'y dagang ipapalit aron madugay siya abot. Inig-abot ni Ate Sedis, mulakaw na lang ko. Pwede raman ko kunin mo biyaan. Okay raman ko. Imo kong ipakulata ni Carlo. Masuko mo gito kung may baw nga gipasagdan natin ka. Wa man ko ni mo pasagdi, Jed. Imo man gali kong gidatin, he. Ang ako manggod nga nagpaabot na tos Karen ni mo. Okay ra to siya. Unya, pamasad manawag yung auntie. Oh my God. Ano? May magkagawas na dayon ko, ugma. Sheila, at least 3 days kuno ka nga stay din eh. Ha? Okay naman, gug ko. Ay, sagsupak sa doktor. Ang akong para translation ba, malangan. Translation. Kapiya ko di mo. Nagunaw na yung gato. Ang. Taas-taas para ba to? Well, ako ikasulti. Muhangyo ko sa doktor nga, mugawas na ko, ugma. Musayin lang ko waiver. Grabe hagang Sheila. Layo, ragig kayo ni Karen. Ako gudang imong girlfriend. Pero naka sa girlfriend si imong best friend. Murid ka mong dunay relasyon. How I wish.
How I wish kami unta dili siya si Carlo. Hi. Kalagot ang doktor eh. Huwag yung ko tugti. Mayo nun. Otro sad ka. Parehas lang mong Carlo da. Nalipay mo nga, wako tugtis doktor. Tungod kay pareho ming ni concern ni mo. Concern mi ni mo. Pareho ming ni care ni mo. Oh. Manita di kag orange. Ako raon niya. Pasag dinangod ko. May na lang. Magkaatiman sa guni mo. Oh. Para makabawasan mi ni Karen ni mo ba? Grabe ba imong pag-atiman niya? At least man lang, ako'y mo atiman ni mo in her behalf. Ah. Di man gud kinahanglan bayaran good. Kinahanglan oy. Dapat magani unta siya ang niya karon, pero di pa man siya pwede. Tuod. Kumusta naman siya? Okay na, pero di pa gyud totally okay. Dugay pa gina siya makabalik sa trabaho no. Oo, mga next month pa gyud. Mao lagi. Kay di pud ba ato lalim ang nahitabo niya. Pero maldita lang gyapon. Tara imong laptop day gwapa. Ay, salamat. Di ka mo pahuway siya. Pahuway man. Di rin sa ko magpalapi kod. At least man lang may agi bisag gamay kaysa wa gyud. Ni aman si Dong Jed. Siya lay basa day gwapa ha kay maglisod to kung basag in English day. Uy, Suwayi lang ti good. Mana na lagi kakadugayan. Bitaw te. Na. Ikaw lang. Sige, sugda na to ha. Paliw ko ng leaflet B. Oh, ang laptop day mo ay arin ako. Open ang leaflet eh. ay day ko pa. Si Dong Jed lang lagi day. Uy, sugo alang ko palit og pagkaon be para snack ni Dong Jed be. Ge. Dong Jed, ikaw lang basa dungan. Ay, ikaw lang lagi te. Swayi. Trees help record the history of your family as they grow and develop alongside you and your kids. We often make an emotional connection with trees we plant or become personally attached to the ones that we see every day. Diha na sa kutob. Ah, Diha na sa... sige. Okay, sige, padayon. These strong bonds are evidenced by the hundreds of groups and organizations across the country that go to great lengths to protect and save particularly large or historic trees from the dangers of modern development. How many of your childhood memories include trees in your backyard or old neighborhood? The sentimental value of a special tree is simply immeasurable. And- Okay. Diha sa kutob. Saya na ko kadiyot ha. Okay. Oh, man na mo. Oh, wapa tayo, sigaro sa ko. Uy. Oh, okay. Ibutang na sa table, te. Tiwas ako nagbasa samtang wa pa si Jed. Butang eh. Di gyud day ko kalingkawas ani day ko pa. Dili gid, te. Ay, paita. Sige na, asahan na, te. Ay, asa man na ane? Okay. Padayon nagbasa, te. Ay. Trees have supported and sustained life throughout our existence. They have a wide variety of practical and commercial uses. Wood was the very first fuel and is still used
for cooking and heating by about half of the world's population. Ay. Kutasa. Trees provide timber for building, construction, furniture, manufacture, tools, sporting equipment, and thousands of household items. Wood, pulp. Ay, kutasaday. Sige pa dayon, te. Wood pulp is used to make paper. Kaya mo yan, te. Dong! Kutasa, dong. Ay, dali sa nagumagkaon, dong. Ay, aron ikaw na sa dong. Ay! Wala ko Sige gisi- na. Ay! Sige na, te, pa dayon, Go, te. Dennis, go! Gugura man siya, Ay, pastilan, Ginoo. Ay, gina. We are all aware of apples, oranges, and the countless other fruits and nuts provided by trees, as well as the tasty syrup of North American sugar munsani day? Sugar maples. Maples. Kahilwas kita. But did you know the bark of some trees can be made into cork and is a source of chemicals and medicines? Question today. Patay yun ni day. Quinin day? Quinin? Unsaon man ni day? Quinine. Quinine. Or quinine. Mm. Quinine Mm. and aspirin are both made from bark extracts. The inner bark of some trees contains latex, the main ingredient of rubber. How many more uses can you name? How many more uses can you name? Ay, kutasa ba ni? Dong Jin, wapag yung kamao magkaon ya, dong. Kung sa man na dong, ay guguma, dong. Ali na. Okay, Ikaw okay, na okay. itiwas, ani dong. Okay, te. Dali na. Mo, te. Luwas sa intong ko, dong. Iwaso na yun ako. Ikaw na Sige. pod. Mamalihog lang sa dekog tubig. Ako na. Palihog ko. Ah. Ay. Wow! Ka-sweet! Oh. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!